Mudo ka naman mo kita ni Mudo. Gimingan mo ko ni Mudo. Dito ko gikan sa Saudi Amerika. Nanarbaho ko dito. Wanga eh. Football ko. Maabitaw nga na football ko. Kay kanang ang akong trabaho dito, tiglaw ko sa mga unggoy. Wanga karon kay paglaw ko na ko sa unggoy. Nasakpan man ko nga ang law sa unggoy, ako ikaon. Kinasakit mo ko dito. Kuya wagod. Lisod mo ko ni sakitan ako god. Kay ang ako kung sakit, nahibuong ko akong sakit. Kay kanang gutumon ko ba? Pwede lami ay kaon. Mabitaw nga. Ngari ko sa Cebu ni uli ko kay naputbuli ko dito. Magpatudlo ko ni mo boss og nabay mananambal ri boss kanang mananambal ba nga na mananakan ba? Kay bawo ka boss? Na kayo tuduan lang ha. Tinuod boss. Na kayo nailhan ri manambalay boss. Dala ko to boss kay og maayo lang boss, tagaan ti ka boss. Bat! Okay. Buyugi ko ron. Ano lang sa manambal? Karon dayon o kanang karong gabi. Okay. Nya, kung palitag matambalan ko ng tawanan, na kay madawat nako. Tagaan ta ka. Bali sa gumi. Oh. Bali sa gumi. Oh no. Hindi arang matambalan ko. Kay siguroon man anak ko og kanang siguroon man anak ko nga maayo ko. Mana? Go! Ang magabi na daw. Oh, ang sama mo ayo. Mao ni balay ni Kondo nang baldo ka tong nang balay kani dong nang balay siya dong mutat-an ko siya kung siya sakit sa tao daw. Ah, kato. Oh. Dirito. Ha? Dirito. Na taga diri dong. Oh. Gigi kay muari mo patambal ko dong. Lingkod lang dire oh. Ha? Galingkod lang dire. Kasi tingali mo noy. Orlando Rubio. Ikaw daw. Anak ka manambal daw? Dilain, patambal sa ko dire. Ako sunod atong kuan, nagpatambal pud. Aw, sige ka magkuwat ko. Hindi ka gikan noy. Gikan ko sa Saudi Amerika eh. Nanarbaho ko dito. Ngoon sa di mong trabaho dito. Tiglaw ko sa kanang unggoy. Oh. Unggoy imong lawgan? Oo, unggoy akong lawgan dito. Kaya Hindi. nindot mga lawgang unggoy ko. Dati lawgan na ng unggoy dito day. Daw kay unggoy. Tay mga unggoy nga to, pero kanang unggoy sa akong amo, doon na po. Ako tiglaw. Taga Saudi America makasa. Taga Saudi Amerika. Dili ko taga Saudi Amerika. Dito lang ko nanarbaho. Ah, oo. Kaya, kung taga Saudi America ka nagtrabaho, ang say, English sa gwapo. Ako? Ako? Oh, no! Ako? English mo sa gwapo. Tingnan di ako. Manda ko to ba ako? Pero taga Pilipinas makanoy, makapuyo. Sa Fernando ko? Fernando ka? Oo. Oh, pila masag kabuk anak mo. Tulo. Oh, kagwapo ni mo niya, tulura. Misti laghanon ang anak ko eh. Di misti laghanon. Kana tulo, maro ganyan abot ako. Unsa man jud imong gipamati noy? Kinilagay kong gipamati do nga buang nga bitaw niya akong pamati do nga hibong ko nga kanang gutumon ko perte yo lang may kaon hibong ko ngano nga ano nga kaon kanang gutumon ko do Anak ko yoki nang sakita bitaw. Papa ko kadungugan na. maabto ni nga ko kay patambal ko na am ko bantugan rin man ang balay ko na ngari ko kay patambal ko na tawanan may ko na tambal Bitaw noy. Pero hapit naman siguro to mga isa. Ako naman siguro. Moto noy. Moto yung una nagpatambal. Ako ni sunod. katong babae lagi karon Oh, plastic na isa. oh de gudisyon na kay Oh, audition, okay? May manambal tong kuandara. sa tunda Ako sa ano yan? Oh, ano sa ko? oh ge ge kay mahura ko rin daw mahuman ka oh abot Sa ko liya, alis ko. Ay, boss, kabalitaan mo, boss. Sama. Nay, gusto mo yan nga. Oh, na ako niya. Dato, siguro kayo na kay dako kayong bagi da. Gikan man Saudi Amerika daw. Oh, makakwarta ka na. Kini, makakwarta ka ni. Kakwarta ta na, Hindi ka siya sa Saudi Amerika. Inya taga, kuan, iyangan lang kay Rolando. Sunod. Inya, tiglaw siya sa mga unggoy. Tiglaw siya sa unggoy. Oh. Sunod. Iyang anak, tulo ka buo. Tulo. Oh, tulo niya. Sa pa dun. Inya taga sa Fernando do siya ato. Taga sa Prando. Oh, sa diari. Kung saan ko niya gipamati. Ang iyong gipamati kay basag gutomon siya. Ganan siya mukhaon. Okay, karon kay ato na namatakan na ron. Ay kabala ka kay makakwarta karong gabi una.
Ang sakto kaya mong gibuhat nga itong pagpaniidong karta di karon. Sige, kanang ato na sa gawas, human ato na siya nga siya sunod inaayo na ka. Lagsik-lagsik pagawas. Anong mura yung kag naayo ba? Di lagsik-lagsik. Ayo. Boss, magabi na boss. Uy, kinabi ano na din eh. Boss Rolando, ikaw na boss. Kakak siya Rolando ko ha? Natakanan mo? Oh, magpatambal ko niyo boss. Aw na. Lamagida ka magpatambal ako diri kada gabi eh. Kada gabi ka kaya magpatambal. Sus. Ikaw, murag ikadusi na ka nagpatambal na ko ron. Weh, di nga. Ikaw kaya magpatambal na ko. Ikaw may bayan. Oh no! Tunis yun ra. Yes yun. Kung ang rin ako, pwede na ka na nakukwarta. Saan ka kwarta basta maayaw ako? Ano yung kabot, Beki? Ato nang himadala kung sa gisakit mo, be. Ano ba? Ari! Ari mo ka mo! Asa mo ka? Asa mo ka? Oh! Asa ka, oy! Dara ko, boss! Dara ko! Asa! Di, oh, dara mo lagi! Sus, lato pa. Oh, di ato himadala na. Oh! Nga! Uy! Di ka sa Saudi America, boss. Pag-ano ka na... Anan man. Paano taganan man mo boss? Klaro kayo, boss, klaro kayo, bisa di ko makita, boss, pero klaro kayo. Ang imong trabaho sa Amerika, boss? Ang imong trabaho? Tiglawag ka sa... Kaliwatan niya mo, boss? Kaliwat man niya mo, sige, ginawa ka naman dito. Tignan ko mga ungko dito sa Amerika boss. Oh, bao kaliwat niya mo. Mau bitaw nga na football ko kay ikaw na ako kapilang kaon na ko ang ilaw. Pikas, pikas sa tanaw na to. Uy! Taga si Brando, ulit na, boss? Taga si Brando, dyan. Grabe anang gihapon ng taga Fernando ko. Tulog ba kayo mga anak, boss? Anang gihapon. Tulog yung kabog yun. Paano di ba makabul nga tulog mo ka anak boss? Perti ko manakan, ay. Tulog gini ako. Di murag Ikaw manakan. murag ika na gyud akong mananagaan nga akong gipangita boss. Ika na mananagaan nga tambalan pa kunin mo kung sakit. Ang ano mo? Boss Lando! Oh. Ang iyong sakit, perti mo sa yuna, ani. Hey! Unsan di akong sakit? Unsan di sakit boss? Perti ka mo kaon, ba't ako tumon ka? Pakanan. Pakanan gyud ko boss. Grabe! Pakanan gyud ko ni boss. Buang lagi! Mau gyud boss. Laki! Asa mo ka? Asa mo ka? Tukar ko sakit. Tukar mo ko sakit. Asa ka, uy? Asa ka ba? Tukar mo sakit. Asa ka, Rolando? Karo ko kay Asa mo ka? buta bitaw na di nakita. Asa ka, ayaw ka tanumon! Balik sa dami! Balik ba? Oh no! Naunsam ito, anak! Nila ka mo! Batay, burot na ako sa daan diya! Buang nga tawa na. Magtuon ko nga. Buta. Natakanan man yan. Ikaw ko. Tukar ko sakit niya. Nasun anda sa mesa. Kunya. Butong ka ko. Ako, Rodin, ito sa anak ko ni Arol! Natay mo. Natakanan man ni mo buto ni kaon ko mo? Nga. Iwan buta ka. Kanatan ko! Kanatan ko, uy! Buang ako di. Wala ko magdahong boss nga. Natakanan mo ni kaon ko. Ako na nagtatandaan! Busugan naman ko eh. Oh no! Hindi ako na patagaan o ning mananambala. May bagi na yung matagaan. Iwason ko sa anin kay. Ano ikaw? Pero buso na ko. Ba? May hindi ka matagaan mo. Tagaan ako no boss. Ano wak ko magpatambal sa Amerika boss? Sa Manila boss. Duha ko kabuan Manila. Wak ko patambal Manila. Pero boss, tagaan ako no. Ano wak ko patambal Manila? Oo ba? Gikan ka sa Saudi Amerika, nihapit ka ba nila? Huwag yung ka nagpatambal ko. Wak ko patambal no. Unsa kay, asa mo ito kung bata-bata? Mabuko ko anita. Wala man ninyo pangutana nito, Ana. Wala nito, Ana. Ano mo kabul nga muram ka kalibo boss? Tatamo na.
Di ako nagsulti, boss. Gaduda ko na tawhana da. Gaduda pa. Saan mo ko katakan? Ako na sulti, boss. Ano ako patakan? Ako magpatambal Manila. Ano di ay? Saudi Mil ka, boss. Naay manambal dito. Pag abot Manila, naay ito manambal. Pero ako patambal, boss. Kayo nga naman. Ang boss. Na nangita ko mananambal nga Binasaya. Kayo nga naman din sa Amerika. Ang mga istorya sa Amerika, puro sa Ingles. Kaya sa Manila, puro sa Tagalog. Mana nga, dili ko patambal, kay tiri na Binisaya. Kaya ako gusto, boss, kanang tambal nga Binisaya. What? Kanindot dili, boss, kaya na Binisaya ang tambal. Huwag dyan mo katagada. Huwag dyan mo katagada. Ano, boss? Last, boss. Humiyay ka ulit. Humiyay ka ulit. Boss, nakoy lang katang ano, boss? Okay, matakan na lagi ako nila. Ha? Kung makatakan ka, boss, kini ako tanang kwarta, boss. Ako nihatag mo. Nagkalihanan ako kwarta, boss. Sweldo ko na ko, boss. Klaro, kay matakan na ako. Oy, sige, sige. Patakan ko no. Sige ko no. Sige. Istorya. Oh, taka na, ha? Oh. Kulay kolor, kumbre. Dulu hasti ho gaya. Kulong kabri. Oh. Wala nga wala nga ito isulti sa kong bata-bata kanina. Wala nga. Puwa! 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 Ang kulor! Puwa! Buwa. Wa ka katakan, boss. Nga naman. Oh. So, pagtakan ni mo, boss. Na pikat ni mo, boss. Kay, wa ko birit, boss. Wa ko birit. Tio gaya. Ako